Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Punan sa pagtimbang-timbang sa mga maturan nga makapaghatod kanato ngadto sa kaluwasan. Kung may mga basahon man nga gigamit namo o referensya nini nga gitudlo ni Master dili para supakon ang Biblia tungod kay ang mga pagpamatuod nini sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia. O dili nato pagkalimtan ang atong obligasyon para ni sa pagpahinomdom sa pagkaigsunan may tungod sa pagtambong hiniusa sa usa ka tuig tulo ka hugna Marso 10, Agosto 19 o ang Disyembre 29. Ug ingon man sa atong mga paghatag sa hatagon nato nga binulan kung mahimo para kana sa Palace Reconstruction. O kumusta na lang sa tanan nga mga kaigsunan nga nagpatayog karon sa nagakalalain nga mga dapit. O pasalamat sa namo sa mga chapter president diin sa pag-angkon nila og programa para maipahigayon kini sa matag dapit nila diin sila gusto o nagkakuha sa pagbayad sa radio station o sa mga membro sa PBCM compound sa ilang malahutayon nga pagsuportar nini. Og nining tungod karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta og mayong pagpatalingog sa gyapon kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos. May usa nga makiguban kaninyo ingon ini kita nga oras mga kaigsonan sa inyong pagpatalingog dinhi sa RM Index PR Pagadian City. Alas alauna ngadto sa alauna media kita ang takna sa kahaponon matag adlawng Domingo. Kumusta sa mga kaigsonan ubos sa pagdumala sa chapter president Brother Donald Ainley. Ato sa mga kumusta rin ang mga kaigsonan nila ni Sister GD Ainley Palabrica, ni Brother Boy Paderon ug sa iyang pamilya, mga Aladad family, mga Albarico family, mga Jalil family, ni Brother Marcial ug ni Sister Bibing Jana ug sa imong pamilya may pagpaminaw. Brother Marcial Dilino Sab ug sa imong pamilya may pagpaminaw. Sister Raquel Aribado ug sa imong pamilya usab mayong pagpatalingog. Og ang programa sa PBCM adunay 23 ka mga radio station Visayas ug Mindanao mga kaigsonan dinhi sa Cebu City sa DYLA, dinhi sa Toledo City sa DYHR, dinhi sa Butong Pinamungahan Cebu sa DYRR, dinhi sa Surigao City sa Real Radio, dinhi sa Butuan City sa Radyo Pilipino, dinhi sa Bayugan City sa City FM, dinhi sa probinsya sa Bukidnon sa Valencia City, dinhi sa Power Radio, dinhi sa Malaybalay City sa Dix Imbi, RMN Dix Imbi, dinhi sa Manolo Fortich Bukidnon sa radyo natin doon nakita yung programa, dinhi sa Iligan City sa Radyo Bandira, dinhi sa Dipolog City sa RMN Dix DR o sa RPN Dix Kidi Dipolog, o dinhi sa Calamba Misamis Occidental sa DXNM FM. Sa Cagayan de Oro City o dinhi sa Misamis Oriental Mabati usab dinhi sa Digsario Radio Ultra alas 10 ngadto sa alas 11 sa Kabuntagon. Sa RPN Dixki o Teleradyo Cagayan de Oro City alas 12 ngadto sa launa, masubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang Taknas kagabion. Dinhi sa Villanueva Misamis Oriental alas 7 ngadto sa alas 8 ang Taknas kagabion. Dinhi sa Bilangasag, Misamis Oriental sa Bay Radio Waikurat FM, alas 8 ngadto sa alas 9 ang Taknas kagabion. Ug dinhi sa Ingog City sa Real Beat Radio, alas 6 ngadto sa alas 7 ang Taknas Kabuntagon. Kung gusto magparangat sa mga pangutana, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882 o sa Smart 0908-3938768. Karon sa pag-isgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Tungora karon Brad Ron, mga kaigsunan, mga mahal nga tigpaminaw ang atong pag-isgutan karon ang pagtubag sa giluwatang pamahayag ni Mitchell Bendilio Brad Ron nga dili kuno takos kita tawgon og Christian sa pulo nga Kristohanon kaya sa litra nga C sa PBCM, Philippine Benevolent Christian Missionary, kay ang dapat kuno itawag nato PBTM, Philippine Benevolent Thomasian Missionary.
kay gawas niya na ato kunong gidown si Kristo o ato kunong gilip up si Tomas Eugenio atong magtutulo master lugar bradron gumikan sa pagwali nato sa Espiritu Santo. Pero para dili makaingon ang matig paminaw nga nagtumo-tumo ta bradron atong ipabati ang lintunganay sa kinatibuk ang pagtandog ni Mitchell Bendilio na pastor sa Sabadista bradron. Okay na, batong ipabati. Kaya mao ni ang tumong gyud nga haron ang mga naminaw kayon sila nga mao ni atong gitubag. So ang tingog ni Mitchell Bendilio pastor sa Sabadista atong paminawan Reverend sa iyang gibuhian nga mga pamahayag niya. Masabot ba ni kadi maburi Kristohanon. Pero mo lagi pod maglibog ka ba? Murag kabang ba? Ilang atakihon si Kristo nga dili hingpit pero gadala-dala Christian. Masabot ba ni kadi maburi Kristohanon. Pero mo lagi pod maglibog ka ba? Murag kabang ba? Ilang atakihon si Kristo nga dili hingpit pero gadala-dala Christian. Na termino. Nya, ang Christian ba followers of Christ man na. Bumitaw na nga aron dili mahimo sila mga kaigsuonan nga inconsistent, dili lagi unta na PBCM. Ang insakto kong ngalan anang ilang grupo, PBTM. Unsa man na siya? Philippine Benevolence Thomasian Missionary. Kinaman ko na, ilang yung gilip up si Tomas, ilang down si Kristo. Kanya, wala nga po sila igsoon. Atong nadungog nga giatake kuno namo si Kristo mga mahal namong tigpaminaw kay giingnan kuno namo nga dili hingpit. Ha? Unya ikaduha matod pa niya gidown kuno namo si Kristo, gilip up kuno namo si Tomas Eugenio. Kanang dapit ko sa among magtutulo Espiritu Santo man na busa nag-ingon siya kay di man lagi pod mo tuo, manang nag-ingon siya nga dapat PBTM, Philippine Benevolent na Thomasian kuno missionary. O natanawa ra magbuot-buot unya siya. Dili man ni sila Kristohanon. Kung siya dili Kristohanon, nagpatawag na gani mig Christian. Bueno, sa imong kinabuang Bendilio. Niya, giatake kuno namo si Kristo kay giingon kuno namo nga dili hingpit. Ang gipasabot namo, mga mahal nga tigpaminaw, ang wali nga Kristo, dili lugar si Kristo, dili patumao ang kahingpitan o hingpit. Kay kung katong wali nga Kristo, mao na to ang gihimo nga hingpit, wala na'y wali nga Espiritu Santo, nagkinapulo na miani, pero tanawa o gidaon ba namos Kristo, o kinsay nagdaon niini, bradron. Ang pag-ingon na to nga ang wali nga Kristo mawala, bradron, pagdaon ba ni nato o kung ginidaon manggaling sa iyang pagsabot kita ba'y nagdaon-daon ani bradron? Ang mahitabo rin dili kita ang nagdaon ni Kristo kundi ang tinunan ni Kristo nga si Pablo mo'y unang mulugar nga mo'y nagdaon. Ngano? Kasi Pablo may nag-explicar nga ang ilang pagwalis ngalan ni Kristo itawag ng maayong balita nga pagwalis ngalan ni Kristo dili pa mao ang kahingpitan o kadtoy mawala o doon na po hingpit nga mupuli. Nabasahon ako rin ang prueba din sa sulat ni Pablo sa unang Korinto kapitulo 13 versikulo 9 ug 10 sa Biblia ang Katoliko nga hiligay noon. Matod pa din sa pagpayag kay ang aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton hindi pa himpit pero kun ang himpit mag-abot ang hindi himpit magataliwan. Anawara sa gibasa ni Bradrone, katinaw mga kaigsonan. Nagingon kay ang aton ihibalo, kay ang atong kahibalo lugar, kay hiligay nun man to o hilunggo, kay ang aton ihibalo o kahibalo, hindi pa himpit, dili pa kuno to maong himpit. Pero kung ang himpit mag-aabot, ang di himpit magataliwan. O, mawala daw kuno tong ilang pagwali sang pulong sang Dios, kay ang aton pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton, hindi pa himpit. Mo tong mga pagwali sa pulong sa Diyos nga gihatag kuno diha kanila, gibugay, ginbugay, dili pa kuno to hingpit. Kay may hingpit pa nga moabot. Tanawa ha, kinsay nagdaon og daon manggaling? Si Apostol nga si Pablo. Unsa ba kining pagwali sa pulong sa Dios nga ilang gipasabot nga dili pa ni ang kahingpitan kay mawala pa ni bradron kay may mupuli nini. Wali mahitungod kang Kristo ang gipasabot ani Reverend. Niya basahon ako ang prueba si Pablo gyapon atong kuag pahayag
Dini sa iyang sulat sa Roma, Kapitulo 10, versikulo 17. Maura gyapong Biblia nga Katoliko hiligaynon akong basahon, gingon. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios, kag ang pulong sang Dios mao ning ilang giexplikar o giexplikar ni Pablo dili hingpit og katoy mawala inikabot sa kahingpitan. Ang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali nahanungod kay Kristo. Busa kon ato mang uyunan ning prinsipyo ni Bendilyo nga kita kunoy nagdaw ni Kristo kay matod pa daw nato dili kuno hingpit si Kristo nya ato kunong gipataas o atong gi-lift up reverend mao si Master Tomas na ang mulugar ani lagi Bendilyo ang unang midawon si Pablo. Kasi si Pablo may nag-explicar nga ang pagwali sa ngalan ni Kristo sa maayong balita dili pa mao ang kahingpitan ug kadtoy mawala pulihan sa hingpit. O, tanawa, matod pa niya, giatake kuno namo si Kristo, kay amo kuno giingon nga si Kristo dili hingpit, ang wali nga Kristo. Pero kung mao may imong pagsabot, dili pod kami nangatake ni Kristo. Si Pablo. Pero sa siyo nato, nganong nakasulti si Apostol Pablo ni adto bradron? Diin gikan siya nganong nakapagsulti sa ingon niya na nga gisabot ni Bendilyo nga pagdaon na ni kung niexplikar si Pablo nga mawala patong wali nga Kristo. Nakapahayag si Pablo, Reverend, o nakasulti siya niya na tungod kay kining mga sinulat ko ni Pablo atong gibasa, ang nagsugo man ani mao ang Ginoo. Basahon ako sa pahayag ni Pablo dinis unang Korinto kapitulo 14, versikulo 30 isiti gingon. Kung adunay maghuna-huna nga siya propeta o mahiyas nga espirituhanon, kinahanglan magaila siya nga kining akong gisulat kaninyo. Matud pa ni Pablo, mo'y usa ka sugo gikan sa Ginoo. Na kung kinsa maning Ginoo nga mo'y nagsugo ni Pablo sa pagsulat nga ang usas iyang gisulat atong gibasa unang Korinto 13:9 ug 10 nga ang pagwalis ngalan ni Kristo kadtoy mawala kay dili pa maong kahingpitan. Kinsa nang Ginoo? Sa Juan kapitulo 13 bersikulo 13 matud pa, nagatawag kamo kanako nga magtutudlo og Ginoo pahayag ni Kristo, gusto kamo kay mauman kana ako. Busa kung kinsay nagsugo ni Pablo nga yang ipahayag, yang isulat, yang isulti nga ang pagwalis ngalan ni Kristo mawala kadili pa maong kahingpitan, walay lain ang nagsugo, mao ang atong Ginoong Hesukristo. Oh, na kumusta man Bendilyo nga giatake kuno namo si Kristo? Ay di si Kristo mo ay nag-atake siyang kaugalingon kung mao man galing na sinabtan nimo. Pagkahiwi agin nimo sinabtan oy. Abing Bendilyo o nagkalisod nagin mi siyang pagbandilyo. Muna mga mahal mong tigpaminaw. Karon kay mawala man ang wali nga Kristo, pulihan man to. Na kanabang wali nga hihuba nga mao nay mahimong wali o sentro principal brother kay maipuli sa wali nga Kristo? Dili, Reverend, kay daan nga gisulat sa Biblia nga ang pagwali sa ngalan ni Jehova dili ni magpadayon. Mismo si Jehova mo naghimo nining tugon. Nga sa taliwala, sa sinugdan, nagiwali ni sa iyang mga katawang Israel sa pahayag ni Moises sa Deuteronomio Kapitulo 32, versikulo 3 o 4, kakalakit gani ang iyang titulo nga bato nga ilang gimantala o gisangyaw. Pero si Jehova, mura po naghimog tugon nga ang pagpanudlo o pagwali sa ngalan dili ito magpadayon. Niya, basahon ako ang pruiba. Dini sa sulat ni Jeremias Kapitulo 31, versikulo 31, 34, gingon. Anya karon ang mga adlaw, maabot na, nagaingon si Jehova nga ako magabuhat o sa kabagong tugon, uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Huda. Kung unsa man ang bagong tugon, nga ang naghimo, mao si Jehova, unya gipahibalo dito sa iyang katawan nga Israel, niya sa 34, ug sila dili nagayot, magtudlo ang tag-sa-tag sa katao sa iyang isig katao, og ang tag-sa-tag sa katao sa iyang igsuon sa pag-ingon, ilhon mo si Jehova. Bisag diha lang, Reverend, kung mawala man ang waling Kristo, kay gisplikar ni Pablo, atong gibasa lang, nga dili pa mao ang kahingpitan og gutoy mawala, dili po di Jehova nga wali ang mupuli, Reverend, tungod kay daan nga gibuhatag, kinutuban, gipugna na, nga dili na itudlo o imantala ang iyang ngalan ni Jehova. Oh, nakita nato, nagaron, ang atong susihon, kung ang wali nga Kristo nga matod pa ni Bendilyo, giatake kuno nato si Kristo kay giingnan nato dili hingpit na moibot pasabot. Gidaon kuno nato si Kristo kay tungod sa pulo nga dili hingpit. Si Pablo ra nagkutlo gikan kang Kristo, di si Kristo ra mo'y nagunay-unay niya. Naamong lang si Pablo, unya kita gyud mo'y nakapaamong naamong ta gumikan ni Pablo, naamong ta gumikan ni Kristo. Tanawa ra. Oh, simple lamang nakaron. Kung ang wali nga Kristo mawala kay dili pa to mao ang hingpit kay dunay puli.
Si Kristo ba'y nagtudlo kung kinsay puli niya para kadto ang puli mo na maiwali, brethren? Nagtudlo si Kristo, Reverend, basta diligid angay malibog ang tao. Labi na magpatalinghog na to sa ato ang mga pag-explicar nga tudlo po ni Master. Kaya si Kristo nagpahayag man nga doon ay kapuli niya. Nya walilain ang kapuli niya, yung explicar mo ng Espiritu Santo. Netay Biblia nga ang pulong sa Dios, basahon ako ang nakasulat sa Juan Kapitulo 14, versikulo 25 o 26, gingon. Kining mga butanga ginasulti ko ng daan kaninyo, samtang kauban pa ninyo ako. Pahayag ni Ginoong Hesus Reb akong gibasa. Apan kon makagikan na ako, ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa amahan, puli ka nako. Busa kon kinsa ang kapuli sa atong Ginoong Hesukristo, wa ta magtumo-tumo kay mismo nga atong Ginoong Hesukristo mo namahayag niini, ang kapuli niya mao ang Espiritu Santo. Muna ang angay masabtan ni Bindilyo siyang pagbandilyo. O, tanawara, di mauwawan kita karon anang atong katarungan. Kay may magwalay among gibasihan yan na karon. Kay ang puli ni Kristo mo man ang Espiritu Santo. May mga tao ba diyon modala sa wali anang Espiritu Santo nga puli ni Kristo, bradron, nga hinungdan nga kana natuman diri kanato giatake ta kay gihimo kuno nato nga gidaon nato sa Kristo kay gipataas kuno nato ang katumanan sa atong magtutol Espiritu Santo man giatake pod nato kuno sa Kristo. Nabay mga taong magwalig Espiritu Santo? Aduna, Reverend. Niya gitagna kini sa Biblia sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12, pahayag ni dinhi nga atong mabasa gingon, og kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundi kaninyo na nag-alagad sila diya sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa mayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit. Mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong og kinsay katumanan niini, Reverend, atong giangkon nga kita ang katumanan nga mga ministro sa pagtulunan sa PBCM kay aniya man nato ang ilhanan kay kita raman ang nagwali sa mayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga sumala sa pagpahayag ni Kristo. Kining Espiritu Santo kapuli kini niya. Oh, mo nang buti pasabot nga among gingon nga natuman diya sa magtutudlo nasayop din na. Ang wali nga Kristo mawala pagtudlo namo. Kung mingon mo nga sundan ninyo ng Biblia nga among gibasa mingon gusto man pagtudlo na mo sa katumanan sa Espiritu Santo, dito na nasayo. Una-una ako na, ingos Bindilyo. Giatake ko na mo sa Kristo. Ang tinuan pagkasulti, kung doon na may nangatake, kung na may di mo to, ikaw may nangatake kang Kristo, kay gipakawalay. Bilhin mo si Kristo, nga nagsugo kang Apostol Pablo. Kung doon na may nag-atake, ikaw nag-atake kang Apostol Pablo. Kaya di ka muuyon sa pagsugo ni Kristo nga isulat na Apostol Pablo nga ang wali nga Kristo dili pa na magpadayon kay dili pa na mao ang kahigpitan. Ingon niya na ra. Unya karon kay iniaman ta sa wali nga Espiritu Santo. Kini bang wali nga Espiritu Santo nga atong giwali, bradon? Kini ba'y usa ka timbre? O kinibay para sa kalaglagan o kinibay dili timbre? Timbre o dili para pangkalaglagan, Reverend. Kining timbre nga Espiritu Santo kundili para kini sa pangkaluwasan. Basahon na kong prueba, Episo kapitulo 1 bersikulo 13 ang pagbahayag sa Biblia gingon, pinaagi kaniya kamuusab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga pulong sa maayong balita mahitungod sa pagluwas kaninyo. May laing maayong balita nga makapaluwas sa tao. Ang mayong balita man pinagi sa Espiritu Santo nga kapuli ni Kristo kay katong wali nga Kristo di man to magpadayon kay dili pa maong kahingpitan mawala man to. So gingon din sa maayong balita mahitungod sa pagluwas kaninyo sa diyang madunggan na og sa nagpanuo na kamo kaniya gitimbrihan kamo nga ang gitimbre mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Busa kini di ang wali namo, kini di ay isip timbre sa kaluwasan, kining gisaad nga Espiritu Santo. Kapag ka maghisgot og timbre, bradron, kini bang timbre dili ba nimo ay kaligunan sumala sa Biblia? O kung naa ka nining timbriha, ikaw ba'y magdinautan? Kung naa ka sa timbre nga ang timbre Espiritu Santo, Reverend, dili gid pwedeng maghimog dinautan og kini mao ang kaligunan sa Dios sa pag-ila niya ngadto sa iyang mga katawhan. Niya basahon ako sa pahayag ni Pablo gihapon sa ikaduhang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 19 gingon, apan ang malig-on nga patukuranan sa Dios magapabilin sa pagbarog nga nagadala nining marka sa timbre nga nagaingon. Ato nang nabasa 1:13 sa Episo ang timbre Espiritu Santo mao daw na ang malig-on nga patukuranan sa Dios
nga nagpabilin nga magbarog og matod pa ang Ginoo nakaila sa mga iya og ang matag usa nga nagapangaliya sa ngalan sa Ginoo kinahanglan magabiya sa pagkadaotan. Busa klaro nga ang malig-on nga patukoranan sa Dios nagdala nining marka sa timbre nga nagayon ang Ginoo nakaila sa mga iya. Busa mailhanta nga iyata sa Ginoo kung naata sa pagdala sa timbre. Nasaid kita nga ang timbre mao ang Espiritu Santo o kinahanglan usab kung naata niya na dili ta magdinautad kinahanglan magabiya ta sa atong pagkadaotan. Pero tungod kay ang Espiritu Santo timbre sa ubang hubad bradron kanang imong gibasa nga 2:19 sa ikaduhang Timoteo nga ang Espiritu Santo mauna ang malig-on nga patukoranan nga nagdala sa timbre nga ang timbre Espiritu Santo sa ubang hubad giun sa na pagsulti. Basahon na to Reverend sa hubad nga ang buhing pulong sa 2 Timoteo kapitulo 2 bersikulo 19 gingon apan ang kamatuoran sa Dios may barog nga lig-on sama sa usa ka dakong bato. Matod pa din ni og walay makatay-og niini o sa kini ka bato nga patukuranan o ba niining nasulat nga mga pulong ang Dios nasayod kun kinsa kadtong mga tinuod nga iya. Og ang tao nga muangkon nga siya usa ka Kristohanon kinahanglan dili gayon magbuhat sa mga daotang butang. Kining gingon din ni Kristohanon sa English ni Christian man muangkon kuno kang Kristohanon or Christian kinahanglan daw nga dili magbuhat sa mga daotang buhat. Busa gawas nga ilhanan sa Dios sa iyang mga katawan nga nagbarog daw na nga malig-on Reverend kay mao na ang ilanan sa Dios nga patukuranan nga malig-on nga nagdalag timbre sa gisaad nga Espiritu Santo. Kalakip di ay pod nga ilanan sa Dios ngadto sa iyang mga tao ang giingon Reverend nga pagka-Kristohanon o Christian. Mao na nga kita sa PBCM na ang Christian tungod kay mao man ang usapod nga ilanan sa Dios ngadto sa iyang mga katawan nga gawas nga may timbre nga gidala nga Espiritu Santo magpatawag pudag Christian or Kristohanon. Busa ayaw paglama-lama Mitchell Bandilyo nga magbandilyo-bandilyo ka nga PBTM biti ka hinoon ha nakaron pagkakatawanan sa imuhang rason oy ikaw may magfuot sa dapit namo mura mong kag nagpaaron-aron ba nga nangangkon man kag balay niya ikaw magbuot sa balay nga ang tag-iya sa balay maumay magbuot busa si master kay maumay isip tag-iya sa balay siya nasayod sa sulod sa balay sakop pa mi sa panimalay nasayod pud mi niya na busa di pwede nga PBTM PBCM kay ang pulong Christian sa pagtudlo ni master nag-ilami nga si Kristo Dios busa gidala na sa pulong nga Christian pero sa pag-ilanan mo nga si Kristo Dios naalang mi sa kapanahon na nga wali kapanahon na sa wali nga Espiritu Santo kay si Kristo may nagsugo dito kang Pablo nga isulti nga mawala pa ang wali nga Kristo kay dili pa nimo ang kahingpitan nya matod pa nimo giatake na mo si Kristo oroy ka mao giatake si Kristo ra mo nangatake siyang kaugalon ug paumhan ang imong gusto nakaron bradron mao ni ang pangutana nato unsay priba nga sa pagtudlo ni master sa pulong Kristohanon kay ningon man tag kung may mga bason man nga referensya gigamit dili para sa pagsupak sa Biblia usa kana kailhanan nga nag-ilata og nagtuo nga si Kristo Dios taliwala nga nanata sa kapanahonan sa Espiritu Santo. Okay rin mo ning hinungdan nga nung nagpatawag tag Christian usa ka dictionary nga naguluhan the New Lexicon Webster Dictionary sa page 175 volume 1 sa pulong Christian o sa word nga Christian gingon a Christian is a person who believes in the doctrines of Christ and acknowledges His divinity. Kini di ang Christian kon Kristohanon usa ka tawo nga nagatuo sa doktrina o pagtulunan ni Kristo og midawat sa iyang pagkadios. Muna nga wata masayop Reverend sa atong pagpatawag og Christian nga din gipatawag ni Master diri kanato kay unang-una mituo ta sa doktrina ni Kristo ug miilata sa pagkadios ni Kristo. Sa atong padili kay ang definition sa Christian nga magwalig Kristo dili ang Christian magtutuo kana ni Kristo. Na kanamo kay mituo man mi sa atong Ginoo, mituo man kita ni Kristo, Reverend nga sa siya Dios. Unya mituo po ta ni Kristo nga ipasangko tag Espiritu Santo. Siya man gapoy responsibilidad niya na. Og si Kristo mo'y nag-ingon nga ang Espiritu Santo mohimo nagpamatuod kang Kristo. Ay nang priba bradron. Busa
kining pagpatawag natong Christian sumala sa gitudlo ni Master kanato pag ilan nga nag-ilata nga si Kristo Dios o pamatud-an nga siya Dios. Tinuod ka na, Reverend, basahon na kong priba. Na kining Espiritu Santo mahimog pagpanghimatuod may tungod kang Kristo sa Juan Kapitulo 15, versikulo 26, gingon, apan ining kabot unya sa mandalaban ang akong igapadala kaninyo gikan sa Amahan, ang Espiritu sa kamatuoran, nga magagikan sa Amahan. Kini siya katong Espiritu Santo mao ang magahimog panghimatuod mahitungod kanako. O di ang Espiritu Santo, si Master Katumanan, nga moila, nga mo pamatod nga si Kristo Dios, mo nang gidala ni Master sa pagpatawag diri ka namo ang pulong Kristiyan, dili ka nang imong gihuna-huna nga tumasyan, ikaw mo'y magbuot. Di man ni imo. Kauaw, bepod nga ikaw mo'y magbuot-buot sa usa ka doktrina nga dili imo. Nakaron, tungod niya na, kay magpamatuod man ang Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo usab mo pasidungog kang Kristo. Nga kanang pagpasidungog, mo na ang pag-ila nga si Kristo pamatud-an nga Dios hay ng priba, brethren. Ang priba, basahon ko sa Juan Kapitulo 16, versikulo 13 ngadto sa 15, Reverend, gingon, inikabot sa Espiritu sa kamatuoran, kini siya mao ang magatultol kaninyo ngadto sa tibok nga kamatuoran. Kay siya dili magasulti sa iyang kinagaulingong pagbulutan, hinunua ang iyang madungog, mao ang iyang igasulti og ang mga butang nga umalabot iyang igatug-an kaninyo. Siya, ang Espiritu Santo, magapasidungog kanako, kay siya magakuha man sa mga butang niya kanako, og iyang igasugilon kini kaninyo. Ang tanan nga ginahuptan samahan kini ako, mao man gani nga gingon ko nga siya ang Espiritu Santo magakuha sa mga butang nga niya kanako og iyang igasugilon kini kaninyo. O di magpasidungog, magpamatuod ya kang Kristo nga si Kristo Dios. Si Kristo ba kung nagpatawag tag Christian sumala sa referensya, di ka ang referensya na diferensya, brethren, nga si Kristo Dios. Si Kristo ba sa Biblia mapamatud-an ba sa pag-ila ni Master nga gipaila nato nga si Kristo Dios? Si Kristo Dios, Reverend, mo nang ngagila nato na sa ato ang dapit nga gitudlo po ni Master nga si Kristo Dios. Og ang prueba dinhi sa Juan Kapitulo 1, versikulo 18 sa Biblia nga ang pulong sa Dios nako basahon, gingon, wala gayoy tao nga nakakita sa Dios nga Amahan apan gipaila siya kanato sa bugtong anak nga Dios. Balihon man, Dios nga anak o anak nga Dios nga kauban kanunay sa Amahan. Busa, usa ka na nga katawagan diha sa pulong Christian sa PBCM. Ngano nga nagdala kami niya na para pamatud-an, magpamatuod o magpasidungog ang Espiritu Santo nga si Kristo Dios. Lamang kung ano nga ang wali na mo, Espiritu Santo na principal sentro diya niya na nga matang pagwali, kay si Kristo ra mismo ang nagsugo diya kang Apos Pablo sa pagpadala nga ang wali nga Kristo dili magpadayon kay moatubang kita sa wali nga Espiritu Santo nga natuman diri sa mga ministro o pagwali sa pagtulon-ang PBCM. Busa kining Espiritu Santo diha pud kita ipag-alagad na bag-o kini nga pag-alagad dili na katong Kristo. Unsay priba, brethren? Ang priba basahon ko rib sa Roma Kapitulo 7, versikulo 6, gingon sa pagpahayag, apan gipahigawas na kita karon gikan sa kasuguan mga patay na kita ngadto sa nagulipon kanato, aron mag-aalagad kita diha sa bag-ong kinabuhi sa Espiritu, og dili sa ilalom sa karang sinulat nga kalagdaan. Busa diha na gyud himuon daw ang pagpangalagad sa bagong kinabuhi sa Espiritu, Reverend, nga kung unsang mata nga Espiritu kini, nga diha nahimo ng pagpangalagad sa bagong kinabuhi, Espiritu Santo ang gipasabot. Atong basahon dinhi sa ang pulong sa Dios nga Biblia sa Roma Kapitulo 7, versikulo 6, ang pagpahayag sa pagpriba nga ang Espiritu ang gipasabot nga diha nahimo ng pagpangalagad sa bagong kinabuhi, Espiritu Santo giingon sa pagpahayag kini. Apan karon tungod sa atong pagkayusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagulipon kanato ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala na sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo. Busa mga mahalamong tigpaminaw, mga kaigsunan, nakapakatinaw nga naa kita sa kapanahonan sa Espiritu Santo og dili pwede itong iyang giingon nga PBCM nagpabilin ngano kay kanang Christian mo pamatuod nga si Kristo Dios og nag-ila ang si Kristo Dios, pero naa nami sa sentro nga wali nga Espiritu Santo kay si Kristo mismo pinagi sa pagsugod ni Apos Pablo nga ang wali nga Kristo mawala pa, dili kay giatake na mo si Kristo, dili kay gidaw na mo si Kristo, gipataas ta mo ang among magtutulo
nga katumanan sa Espiritu Santo. Musugot siya sa dili, maipataas man yun na. Kay maumay plastar sumala sa plano sa Dios o ni Kristo sa nabasa nato sa Biblia. Miabot naman ang oras among gipanghinaot nga nalamdagan kamo sa kamaturan o maghiusa kita diri sa sulod sa pagtulon ang PBC alang-alang para sa atong kaluwasan. Sa ngalan na lamang sa magtutulo, Master Tomas de Eugenio Sr., kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, sa kalusab sa kauban nga Evangelista o Ministro. Kinusab ang inyong igsoon Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.